So guys, may buntag. Karon tatay lain na kayo, lain na pong birthday. Birthday na punta guys. birthday. Birthday na punta. Asa tama birthday ba? Asa tama birthday? Birthday na po yung sabugaw guys. Kaya imbita ron guys. Ala, birthday na punta guys. So karon before tama birthday guys ha. Manglabas sa tayo taglabunon. Na guys. Taglabunon, manglabas ako. Okay, daghang yung labunon. Sumpay na punta sa no, dinig kuhan. Mangadto na. Imbita ron mo guys. Birthday, grabe swerte Jerome West. Di na ako kailangan magdungagong bahay naman. Taga-adlaw mo murag na mga imbita mo birthday guys. Okay. So, sunod to ang kuhan. Mga doon namin. 5 minutes later. Kaya. Ano? Ha? Kaya. Guys, udto. Kita mo mainit udto na. Kita udto na pod. Ito nakadyo ko nakapumahaw din. O, kabaw na alam na this. Kanto ta sa Bungamar, birthday na puti. Tara, go. Let's go. So guys, before dito mat ko sa birthday, nakoy tapes ninyo, small tapes sa gamay nga tapes ba. One. Og kamo gani imbitahon gani, ay mo balibad. Ano naman? Okay. One man. Libreng kaon. Wow! Di ko adto mo ito libre inom, na libre inom na to guys. Mo lang. Ayaw mo imbitahon mo, ayaw balibad. Ang gulo mo magpaliwanag, ikaw mo hindi ko maintindihan. Mo na koy tapes ninyo ha. Iman-inan ninyo. 5 minutes later. Tips ko na. Ayaw. Let's go. Imbitahon mo, ayaw mo. Let's go, let's go. 5 hours later. Abot na mi guys. Abot na mi. Sudah yun. Biglang manami. Ha? Ano mo? Ah, maka di mo na masudi mong motor. Okay, dari daw eh. Pagkuhanan. Maliwa yung mga ngay motor. Siyempre, parang lang ano ng mga artist. Ang tawin. So guys, niabot mo si mong magdihan. Pero kung so data kay gutom na kayo. Nagagtao. Ano mo doon? Soda ba ka? Ano? Guys, set out guys. Kaya man na. Kaya yun ko na diyan ako maapil dito ko. Ano ka makaniabot pa? Karong balik. Ayo. Kuara mo to plato ko. Kamu ga birthday to? Dira, Sa mo ni man. Mahal. Nanawa ng mahal. Galak tao. pagray mo. Me. Dali imuha. Birthday. Birthday. Wow kayo. What ba? Sis, kita mo ko uwaw, kita mo busog.
Mag-uwang-uwang mo. Welcome to the vlog. Mag-uwang mo. Hindi mo busog guys. So, mag-ukad sa ako guys ha. 5 minutes later. Nahukad ka. Binagmay na kay diet man. Oo man. Oh my God! Wow! Kauna gutom na. Ito nakagtao guys. So update ra mo na guys kung magkaon kay gutom na gid. A little longer than a few minutes later. Sa dila yan. Wow, sa drinks. Ay, ikaw. Oh, aray, tigas. Mga ko sa drinks guys. Water. 5 minutes later. Nakakakuha ng sub. Ha? Ang tawag ng sub drink. Nagbahay na yun. 1 hour. Kapag mahurot po. Busog na. Busog na na. Ha? Ha? Malamig ka ako guys. Nice. Paningat. Nga tao magkaon panington. Asa pinita mo ako. Guys, sinitabi guys kaya dito pagtawag ko kuya. Birthday guys. Nagkaula? Wala. Ito mga case ba? Shout out kay Kuya, sponsor Red Horse. Rar. Taso ko din. Ano ka rin ano? Ay, pa sa magpensa. Sabulang. Ay, paso ninyo. Pulungan lagi na lagi. Yes, Ben, barugi sa atin. Kuha pagbaso, guys. Sigara ko. Dapat Dora, ini puno na naman ilig lang yung pumbata ko man. Ini puno. Ala. Ano na isolo? Chat out ko sponsor ng Red Dora. Laki luwa. Lumayan po na. Laki luwa. Anak, white aja anak wah. Good boy. Impal tirahan na ron. Bubog. Nikad guys, nikad. Nikad. Ako na. Sige, gaganda ako lang. Ito yung tiger color. Pinti. Kuha ko ba sila out ba? Mo lagi ko na ninyo guys. Hindi tahon ganun na birthday guys. Ayun mo. Oh, tanawa ganiya. Libre ka ang baniyon to. Libre ino na sad. Red Horse pag yun. Red Horse. Ikaduha ni ikaduha. May sunod yun. Wala. Oh, Jo. Ulo. Sige. Last guys, Red Horse good. Nah. Wala. Last. Uli na may kay. Ano na. Aso lang. Bisiti. Me. Ulit na me.
Salamat mo ha. May huli kami rin. Kung ano na. Let's go. Ah. Dagong. Hindi kay. Eh, hindi mo din. Ya. Ano ya? Lang guys ga. Wala na kaso guys. Goods. Ako na goals sa pagni sakto na kaso. Laban na kayo. Lisod ko do i-drive eh. Kuan ba mo anong bukid ba? Miyan na. Let's go. Let's go home. Ano may uli guys? Ay. Nagko ba? May bumamar. So guys, nakaulay na may salamat ko sa akong igagaw yun, no? Kay kipahuan kong motor, madulis bunga. So, shout out kay Kuan, Gaw Rosenzoel, aka RJ, no? Oo, may naka-birthday me. Ha? So, asa man? Awa, diha, nilakaw mo. Mga ito, salamat. Salamat sa mong tanaw, nitanaw. So, peace.